Lucas Kapitulo 10. Karon sa pagkahuman ni ining mga butanga, mitudlo usab ang Ginoo og laing kapituan, ug iyang gisugo sila sa tinagurha sa pag-una kaniya, sa tanang lungsod ug dapit nga iyang pagaadtuan. Ug siya miingon kanila, sa pagkamatuod ang anihon daghan, apan ang mamumuo diri yutda, busa magpakiluoy kamo sa Ginoo sa anihon, aron magsugo siya og mga mamumuo sa iyang anihon. Lumakaw kamo, ania karon gisugo ko kamo ingon nga mga kordero sa taliwala sa mga lobo. Dili kamo magdala og puntil, bisan puyo, bisan sapin, og dili usab kamo magyukbo kang bisan kinsa sa dalan. Og sa bisan unsa nga balay kamo musulod, umingon kamo una, ang pakigdait ania ni ining balaya. Og kung aduna didtoy usa ka anak sa pakigdait, ang inyong pakigdait magapabilin sa ibabaw niya. Apan kung wala, kini magabalik kaninyo. Og sa maong balay magapabilin kamo, nga mangaon og manginom sa mga butang nga ilang ihatag. Kay ang mamumuo takos sa iyang suhol. Dili kamo magbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa usa. Og sa bisan unsang lungsura kamo mosulod, og pagadawaton kamo nila. Kumaon kamo sa mga butang nga igadulot sa inyong atubangan, og ayohon ninyo ang mga masakiton nga atua didto, og magingon kamo kanila, ang gingharian sa Dios nagakahaduol kaninyo. Apan sa bisan unsang lungsura kamo mosulod, og sila dili magadawat kaninyo, umadto kamo sa gawas sa ilang kadalanan og mag-ingon, bisan ang abog sa inyong lungsod nga manapot sa among mga tiil, paphaon namo bato kaninyo, walay sapayan, hibaluin ninyo kini, nga ang gingharian sa Dios nagakahaduol kaninyo. Nagaingon ako kaninyo, nga maarang-arang pa ni adtong adlawa alang sa Sodoma, kay alang ni adtong lungsura. Alaot ka Corazin, alaot ka Betsaida, kay kung sa Tero ug sa Sidon gibuhat pa ang katingalahan nga gibuhat kaninyo, dugay na unta nga nanaghinulsol sila, nga nanaglingkod sinuloban sa sapot nga sako ug sa abo. Apan maarang-arang pang antuson ang silot sa Tero ug sa Sidon kay alang kaninyo sa adlaw sa paghukom. Og ikaw Capernaum, igatuboy ba ikaw ngadto sa langit? Igaunlod ka sa Hades. Ang magapatalinghog kaninyo, magapatalinghog kanako. Ang magasalikway kaninyo, magasalikway kanako. Ang magasalikway kanako, magasalikway kaniya nga nagasugo kanako. Og ang kapituan mipauli nga malipayon nga nanag-ingon, Ginoo, bisan ang mga yawa nagapasakop kanamo sa imong ngalan. Og siya miingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Ania karon, ako nagahatag kaninyo og gahom sa pagtunob sa mga halas, og sa mga tanga, og sa ibabaw sa tanan nga gahom sa kaaway. Og wala gayud ing bisan unsa nga makadaot kaninyo. Apan dili kamo magkalipay tungod niini, nga ang mga espiritu nagapasakop kaninyo, kundili magkalipay kamo nga ang inyong mga ngalan nahisulat sa langit. Sa maong takna si Hesus nalipay sa Espiritu Santo, og nag-ingon, nagapasalamat ako kanimo o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta nga ikaw naglilong niining mga butanga gikan sa mga maalam ug sa mga masinabuton, ug imong gipadayag sa mga bata. Oo Amahan, kay mauman ang nahamutan sa imong atubangan. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong Amahan, og walay tawo nga nakaila kung kinsa ang anak, kundili ang Amahan, og kung kinsa ang Amahan, kundili ang anak, og siya kang kinsa ang anak buot magapadayag. Og sa milingi sa mga tinun-an, siya miingon sa tago, bulahan ang mga mata nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay nagaingon ako kaninyo, nga daghang mga manalagna og mga hari nagtinguha sa pagtan-aw sa mga butang
nga inyong nakita, og wala makakita kanila, og sa pagpatalinghog sa mga butang nga inyong ginapatalinghogan, og wala makadungog kanila, og ania karon. Usa ka batid sa balaod mitindog, og nagsulay kaniya nga miingon, magtutudlo, unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan, og siya miingon kaniya, sa kasuguan unsa ang nahasulat, giunsa mo pagbasa, og siya mitubag og miingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios, sa bug-os mong kasing-kasing, og sa bug-os mong kalag, og sa bug-os mong kusog, og sa bug-os mong hunahuna, og ang imong isig katawo, ingon sa imong kaugalingon. Og si Hesus miingon kaniya, matarong gayud ang imong pagtubag. Buhata kini og mabuhi ka. Apan siya, sa buot magpakamatarong sa iyang kaugalingon, miingon kang Hesus, og kinsa ang akong isig katawo. Og sa mitubag si Hesus miingon, may usa ka tawo nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho, og nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan, nga mihubo kaniya og mibunal kaniya, og nanglakaw nga gibiyaan siya nga himalatyon, og nahiatol nga niadtong dalana nagalugsong ang usa ka saserdote, og sa iyang nakita kini, miagi siya sa pikas nga daplin, og sa mao nga pagkaagi, usa-usab ka Levita, sa miabot siya sa dapit, og nakakita kaniya, miagi sa pikas nga daplin. Apan may usa ka Samariahanon nga sa iyang pagpanaw, miabot didto kaniya, og sa nakakita kaniya, gitugkan og kaluoy, og miduol kaniya, og mibugkos sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana og vino, og gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop, og gidala siya sa usa ka abutanan, og gialimahan siya. Og sa adlaw nga misunod, sa paggikan niya mikuha siya og 2 ka denaryo, og gihatag niya sa tagbalay, og nag-ingon kaniya, alimahi siya, og kutob sa imong ikadugang paggasto. Ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Hain karon ni ining tutulo, sa imong paghuna-huna, ang nagpailang matuod nga isig katawo sa nahulog sa mga kamot sa mga tulisan, ug nag-ingon ang batid sa balaod, kadtong mipakita kaniya og kaluoy, busa miingon kaniya si Hesus, lumakaw ka, ug buhaton mo ang ingon niini. Karon, sa nagapadayon sila sa ilang paglakat, misulod siya sa usa ka balangay, ug may usa ka babayi, nga ginganlan si Marta, midawat kaniya sa iyang balay, ug siya may usa ka igsuong babayi, nga ginganlan si Maria, nga milingkod usab sa tiilan ni Hesus, og nagpatalinghog sa iyang pulong. Apan si Marta, nagakapuliki sa labihang pag-amuma, og miadto kaniya og miingon, Ginoo, wala ka ba'y pagtagad nga ang akong igsuon nagapasagad kanako sa pag-amuma nga usara? Busa, ingna nga mutabang siya kanako. Apan ang Ginoo mitubag og miingon kaniya, Marta, Marta, nagakaguol og nagakapuliki ikaw mahitungod sa daghang mga butang. Apan usa ka butang ang kinahanglanon, kay si Maria nagpili sa maayong bahin nga dili makuha gikan kaniya.